Gatusan Cabanay ang naapektuhan sa pagbaha sa President Roxas sa Cotabato Province ug Kiamba, Sarangani Province. Samtang nagka-landslide doon sa transitory shelter site sa Marawi City tungod sab sa kusog nga ulan. Ani ang report. Sa President Roxas sa Cotabato Province, gilunupan ang pipila ka lugar sa Barangay Tuael niadtong Domingo, gumikan sa tibok adlaw nga kusog nga ulan. Tungod niini milapaw ang Binay River ug bisan ang mga tubig nga naipon sa basakan sa lugar, milapaw sab hinungdan nga nga danyos ang kabalayan sa mong barangay. Gatusan ka mga banay ang naapektuhan sa mong flash floods. Tungod niini pipila ka ektaryang basakan ang nangadaot. Ang nakapait pa, harvest season na ug gikatakda na untang mag-ani sunod nga semana. Mipaabot gilayon og hinabang ang lokal nga kagamhanan ngadto sa mga banay nga naapektuhan. Sa Kiamba, Sarangani Province, gibaha sabang barangay Nalos ug barangay Badtasan kung asa misulod pa sa mga panimalay ang tubig baha. Kini tungod sa nagbuntag nga ulan niadtong Biyernes ilabi na sa bukid nga bahin sa Kiamba, hinungdan sa paglapaw sa mga sapa. Walay natala nga structural damages tungod sa baha. Sa Marawi City, tungod sa kusog nga ulan gikan hapon niadtong Biyernes, midahili ang yuta sa may transitory shelter site sa barangay Buganga. Matod sa Marawi LGU, swerteng wala miabot sa anaa sa 20 ka mga balay ang yuta ug bato nga gianod sa tubig gikan sa ibabaw nga bahin sa lugar. Nagtinabangay ang kapulisan, kasundaluhan, CDRRMO ug mga residente aron matangtang ang mga yuta nga nangatagak. Matod pa ang drainage nga ginahimo sa usa ka rice mill nga anaa sa ibabaw nga bahin sa among shelter site ang usa sa ginatan-aw nga hinungdan sa landslide. Libuan ka banay nga nawadaan og balay tungod sa Marawi siege ang anaa temporaryong nagpuyo sa Buganga transitory shelter site. Matod sa Pag-asa ang kusog nga mga pag-ulan nga nasinati niadtong weekend tungod sa thunderstorms nga nakaapekto sa Mindanao. Busa pay mangdo sa Pag-asa nga kanunay mag-igmat. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.